Okay, si Kwan yo. Tambor di. Basic na kayo. Grabe karga oh. Sabi oh. Oh, bangga. Wala, sinukod na niya. Lahi na dyan yung mga dugay na kalihukan. Kalihukan. Sakit kayo na stilo. Kalihukan. Oh, play oh, power kayo na dito. Ano, ilalay? Wala. Di man na palalay batado. Wala duhay. Oh! Sabi oh. La. Saan? Ato ka dito? Paabot ako dito. Di man ka paalalay. Nakuan sa balanghoy amo gani. Hindi ka sa lagyan. Ha? Hindi ka sa lagyan tayo. Amo gani. Eh. Hey! Dire ba nabangga dire oh. Dire. Ano kalubag ba? Wa man na ismog. Dini ka magsalag. Guide. Es luma. Man pecak dia nasi lukud man tau. Enggak ke pamani bang. Gila. Sa daw di oh nag-abot na mga inglobot. Ini langalan perang. Starter eh. First time ini awa na switos dalan kay swito pa lang. Oh, mura ra ko kabar gituro to. Daghang kay sticker sa mga vlogger man ini. Shout out ya Lutz. What's up? Shout out. Abi oh. Nagsalig ba kay na starter? Adre so. All right.